Adong gabi di ay mga magdeko biko ron. Magbiko ko. Magbiko ko gisuroy ni Kia. Suroy ni Kia tos kuan sentro. Silang duha ati Pitjoy manorig biko. Ug atong ni Galicia manorig biko si Pitjoy o si Kia o si Lexia na pod. Praktisan ng panuroy ng mga baa. Ko sabi mga turay busot di kong kinaraan nga pinahagna yung mga karong nga namay nga na mga sagol-sagol nga mga ansadya kaniluboy na jud ni Milana may bagong sideline biko dede rin yung pagbiko ha kay magingon og kanang magama kung sa paninda mo ni hangi ko na gi hulma na kay toppings na ni ag mani slice ni ka bugno na mo ni jang dadun biko stress gani kadlaw dako mo man giluto ko na mga alas 9 na gabi slice na ako kay kuan larga naman sa kadlaw mo gi slice kay paning ipakon nagbusober ko dani kay na kadlaw pa malaging dako tuwa pa sila suroyog si Ruli hinihina rin mo kung naghiwa-hiwa mura kong wak-wak kan katapad po na sige nagpamuka o kay sige slice na ko mapagani pagka naghulma slice na po siya excited kaadyo excited siyang first time siyang magdagbi ko first time ni siyang magdagtinda sa Zaras patapa-tapa kay wala siya makaagi din ng panuroy o baligja si upaw rin taon to'y tigbaligja sa unag padong nga ron mayo na basketball na volleyball kain taon na isang papanindahan si upaw ay sirlay no ay makasway o panuroy paninda ano sa makakuas paninda o ano sa makadag tinda si upaw may na ukhan sa una o ngay asusklahan magdapog tinda dana nahaman ako slice ana pong giripak okay ba pila ni isang puhunan dani pero sa kilog tingali okay ba kasi sa pila presyo jang pilit kamay ug mani ug lubi ug mo kuan pa kay kaning biko ug kumpara nimo sa suman or budbud mo ginansya ag budbud ug suman kay tungod gud ang pilit dani bag budbud kay mo panghumulan di sindi marag mo bukad kaning biko direct ra mo kun magdungag mo nang igo-igo rin taw ginansya dani igo rin taw po kabalik sa puhunan din laman kwentahan ng kahag kay ang nagtakasapi ug ita maghagag mo ning haning ipangamagan nag voice over ako kay mo napas ng kilid-kilid tuog pag mga panday pag mo nag-slice hanang giripak kay anong iniglar gani jama ready na ay suwaza ni isang negosyo mo talaba hani mo kaginan sa batalig pamiso pabor man jud pud ni sa trabaho kay kuan man naman si just campaign ngani kang trabaho pinasang ang binadi sa una ngani pag ang serbisyo sa una magripak ug adlaw pang dako kay deliver sa kantin kay mo tug ang binadi may tindira
Ngani sa una, ang style ni sa una, wa pa ko naka uso na ning hiwa-hiwa-hiwa, arang gi takos, lingin, na ko'y taksanan sa una nga tasa. Karaan bang pagka biko sa una nga, hinapinanag kanang hiniwa pag nga dahon. Kani, gislice na ni sa una, dahon ray hapin. Hapin na rin mong dahon, imong igurang mahawiran po nito. Kaya watoy patoy mausog mga silupin-silupin sa una karon grabe silupin naman halos mo nang tambakan pas mga basura daghan ng pagkan kay kadaliak silupin pero sa una dili silupin hindi ko sa una kuan ra ni sanggaran ni kanang tinabas nga dahon kaya na humanan jud kog putos kuan ra ni naputos na ho murag 40 ka putos sa na po ko'y gibilin para snack na mga morning i-prepare 40 ka putos ni 3 days later. Good morning sa English bitaw smile good morning mayong buntag sa tanan kalibutan di ay sa Bisaya pa maging buntag o sa Tagalog pa magandang umaga sa lahat salamat Ginoo. Daghang salamat Lord sa gasas kinabuhi nakagadlaw, nakamata patag buntaga. Nakahanggap patag mga piskong hangin. Na naghingos nato. Bitaw tanan-tanan salamat sa tanan. Mang wala kay korondani mang hinihinay ko pang nilhig mamisbis ko kay abugman mo lagi kali as Ginoo hamala jud ilang skimkot na tanan na skimkot na kato na lamang ako ba may puwang kay wala naman lagi nanguli naman sila mangkuan ko mang misbis kay abog salamat Ginoo salamat pud sa pasamong naanam jud ka human-human ning jahang payag sa muna-muna yung taong malikay-sikay isang maingon sila nga kaning payaga taod-taod na kay pag COVID pa man diha naman ni pila ra ni kape ko kay nungdom sa gioperahan ako harap patoy lampas sa lampas wa pag kong gioperahan din hinani wining pud sa bitaw tong pag-opera wa ko kahinumdom pila ni ka years ni isang pazag na natukod tanam man nagajud kaluas Ginoo salamat Lord hatagan pagkabasod sa panglawas agnani kay sikay daani nga pag isa kalias ginupod ang bunso dani nakatrabaho salamat Ginoo salamat Lord ko ang sagdi morning di ay kamusta Ma'am Emily Gonzaga good morning Ma'am ang Pinkanunay Ma'am Yuning Ayuk morning Ma'am God bless morning. Manisbis na ta. Dahil mga kabo. Sa suligan. Ay, itas naman po ito ako. Kaya naman na mag-skim coat. Kung naman po dahil sunod. Arbubang tiles arbuba of tiles kuang dani ja kumani bakasin man kuan kita na tawahan kuan may klase ako ang mga ato sa akong pulo bisan kay abog at mga niliha sa kuan input
og na kinakailuwas og ni Ma'am Cherry Ulrich. Good morning, ma'am. Sa katong mga istorya bitong upaw lasting agi nga makagao kay karon lagi isang balatian karon. Ug napalamang ko Bohol, ano nang giadto? Ano nang giadto kay kinahanglan magipot siya unay mag-atiman sa bata. Kay ato na kung sa PGH magpa check up. Dato kay sundad to mamayning na nanay ko ni pamati-mati wa man pagsultinas ang sa hinungdan nga ang sa dagan sa isang paminaw ang manghod may istorya sir militan ini nga nakunay panahon nga magbutngot nakunay panahon nga magbinhod mo na kinahanglan jud na ang tato ipa-check up. Pero karon nagkatugat pa pud mi say maadyo kanila pong ticket garon grabing mahala. Paiwas siguro ang eleksyon ung say dagas panahon ung sa isang plano nga karon jud dali ma-check up kay 1 year naman po precious kapin, pwede naman po ito lutason, pwede naman ito ipaimnan o gatas, pwede na po ito kay mukha naman ginagmay, di naman ito mabuntas. Kay minsan nagpaabuton pa kunog 8 years si precious, ginoo ko. Diya, bakit yung istorya, kay maroy kong si bata, wa sa maroy siyang kagalingan, mo na nga. Anak to lang mo chat na, kay mo ito yung istorya na dahil gusto lagi, katurantang panganak, operahan, lahi isang doktor. Kaya gusto sila pong doktor makasapi. Kaya silingan dito magdaong, pag-opera ni Jag, kuha kaaban ag mayuma. Ang kapag gagaw din sa tagbilaran, ija po ipa-opera ag ipakuha po. Ja, mo na jamin jang wa sa muniwang, wa mo gamay, ag tizang kay tungod na siyang sintomas sa isang balatian. Mo nang kung say maadong dagan o pwede bang mulupad. Na pala may mapaypak agbay ng lupad na ko anak ko biyason taon saan man kaning pamasahe ron grabe mang mahala o urada na magsusip ako og kanang book sa among sister-in-law mamutoy tiglekat og ticket og nabaroy brato-brato kay tawag sinanay gahapon tawag lang kung sir muli tawa naman itong istorya na kay ramang kitang bagan ang isang rason na gina pawutong po ng 8 years si Precious kada ko makasabot na saan pa man na apa may patiwan na ng bata o isang bata isang dito man wala sa malujang kawalingan wanang agad sa panahon ko makasindo og kuan pang ticket og nangabay alindahaw dito sa Alicia kay maipon-ipon tong alindahaw mahimong tong uwan bitaw og bitaw nagpak bayar na bitaw og ticket sang sister-in-law og pila ug mga liwas eleksyon baka hapon pwede na ba karong mga June makapa-check up na. 5 minutes later. Kami nulugan mo para ikuan sa patwi. Naman ang patwi. Ano bato ka dari dito? Nakapad.
Hindi lalim. Maglubaw. Nata.